Mga igsoon, mayong buntag o mayong gabi diha tanan mga igsoon no. So niining video mga igsoon ando na nasad ko'y mensahe no. Padayon ta sa atong videos nga akong na-upload no. Sumpayapon niya sa akong mga mensahe no. So karon mga igsoon na may ubang tao nga miingon bitaw nga kanang ayaw mo pagbasa sa Biblia kay makabuang no. Kung mao na kana nga tawhana kisa na mag-isgot about ana nga kana siya wala gini siya kabalo sa kamatuoran, so wala po na siya nagasusi no, kay wala man siya kahibaw sa iyang ipanulti nga mingon siya nga makabuang. So ayaw magtuon na maigsoon no. Pero kung imo gyud kung ikaw tao nga magtuon sa Biblia maigsoon, dito nimo makita kung unsa gid ka importante ang Biblia sa tao no. Mao kanang ang Biblia usap po na kagasa sa Ginoo nato nga diha sa Biblia maigsoon, diha sa pulong diha nimo makita o mahibaw-an ang kaluwasan no. Kung ikaw nagatuman sa kasuguan sa nasulat unya makakaplag ka sa kinabuhing dayon maigsoon no. So niana ang Ginoo maigsoon sa Mateo 22:29 no. Kay ang usap pod nga rason nga ang tao di magbasa kay mahadlok no. So sayop ka na maigsoon kay niana ang Ginoo nga sayop na ta no. Mao nay say makasusubong sayop nato nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa kalibutan no. Matud pa diri nangasayop na kita no. So imong basahon ang Mateo 22:29 maigsoon. Akong basahon maigsoon kung naamoy Biblia maigsoon no, kani ako na sa guide na sa maigsoon. Kung naamoy Biblia maigsoon sa inyong balay, ayon taon niyo patulga susihain taon niya basaha ang nasulat maigsoon. So mao na igsoon sa Mateo 22:29 nga nagaingon, apan mitubag si Jesus nag-ingon kanila, nangasayop kamo kay wala ninyo hibaloi ang mga kasulatan bisan ang gahom sa Dios. Mao na maigsoon. Kung ang tao maingon nga makabuang, labaw pa to ni siya nasayop maigsoon. Ngano? Sa ingon gin sa Ginoo sa Mateo 22:29 nga nangasayop lang kamo kay bisan kuno sa iyang kasulatan o sa iyang gahom wala ta kabalo. So ambot pasabot sa Ginoo nga kitang tao gid kinahanglan magsusi sa balaang kasulatan. Kumusta inyong mga Biblia diha sa inyong balay? Inyo ba nang ginabasa maigsoon or inyo ba nang ginasusi, nag-study ba mo aron makabalo mo sa sinuwat sa mga propeta? Mo na maigsoon nga ipahimot ngunan ta sa Ginoo hitungod sa hitungod sa Biblia maigsoon no. Aduna siya pahimatngon ngadto sa mga tao kay kitang tao magkasusi aron makabalo no. Aduna siya pahimatngon diri maigsoon mahitungod sa kasulatan o mga sinulat sa mga propeta no. Kung atong basahon ang Juan 5:39 maigsoon, naamoy Biblia pakibasa maigsoon aron sa mo naamoy hibaw-an sa kamatuoran no. Sa Juan 5:39 maigsoon nga nagaingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na naghuna-huna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan ug kini sila mao ang nagpamatuod kanako. So mao na igsoon nga kung kita nga tawo nga nagasusi sa balaang kasulatan nagatuman sa iya makasubuan maigsoon tungod ni ana kita nagahuna-huna na diha kanato maigsoon, diha kanila kanato may kinabuhi nga walay katapusan. So mao na maigsoon nga magsusi gyud ta no, kay adunay gihatag sa Ginoo nga kinabuhi nga walay katapusan kung atong tumanon. Ug kini sila mo ang nagpamatuod kanako o mga saksi no. Saksi ta sa Ginoo kung diin kita magatuman sa iyang mga sinuwat sa kasulatan. Mao na igsoon.
So ang pagtawag sa balaang kasulatan man igsuon mao sila gitawag nga pulong sa Dios. So mao na igsuon nga na diri kinsa may nagsuwat sa balaang kasulatan. So mingon ng uban may igsuon nga sinuwat na sa mga tao ay mugtuan na Biblia. So, mao na siya usapon niya kadako sa Episayo mugtuan na. Kay kung imo gibasahon ako nang istorya kanya migsuon. Ang nagsuwat sa balaang kasulatan may igsuon mga balaang tao sa Dios. Ato mga apostolis or Isaias, Daniel, ni Job, mga propeta may igsuon nila Moises. So mao to sila mga balaang mga tao may igsuon. So walay kabubuton nga sa imong basahon sa 2 Pedro 1:21 nga nag-ingon kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Mao na igsuon. Ang tao may igsuon, kitang ordinaryong tao may igsuon. Wala gid tagna nga moabot sa atong kaugalingon nga makabaluta sa mga umalabot nga pangitabo. So wala ta kabalo. So mao na igsuon nga tungod sa Holy Spirit nga gigiyahan ang mga apostolis, ang mga propeta nga diin gipakita na sa Ginoo kung unsay mga umalabot nga mga pangitabo niining ulahi mga naanata sa kinatapusan doon na ta sa paghukom sa Ginoo. Mao na nga walay kabuton sa tao nga moabot sa iyang tagna kundi ang balaang mga tao sa Dios misulti sa gidala sila sa Espiritu Santo o gigiyahan sila sa Espiritu Santo may igsuon gipakita sa kanila aron po nga kita nga mga generation aron karon nga panahon na kita nga mga nahabilin mga modern Israelites Israelite nagya po salin nga nahabilin sa anak sa Dios nga nagatuman sa kasuguan. Mao nang giingon sa akong igsuon si Eileen Apor na modern Israelite na tama igsuon nga kay nabilin o salin kay mauman pud kay nagatuman man pud sa kasuguan sa kasulatan. So mao nang igsuon nga ginaingon ko na ganina nga walay tagna kung ato-ato lang kaugalingon sa tao nga moabot wala gyud kundi kadto mga balaang tao nga gigiyahan sila sa balaang espiritu gipakita unsay mga mahitabo sa walay mga adlaw. Mo na igsuon nga nindot gyud mo igsuon nga magbasa ka balaang kasulatan kay matud pa diri sa 2 Timoteo 3:16 may igsuon nga ang tibuok kasulatan matud ba gibugna sa Dios ug may kapuslanan. So dako kay kapuslanan may igsuon. So ayaw mo pag una nga walay bili ang pulong sa Ginoo. Kung ang kani sa mga halangdon halangdon kay mga pulong may igsuon sa 2 Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagpanudlong. Mutudlo ni sa ato may igsuon sa pagbadlong o badlong pod ni siya kay mo mga hiwi nga mga dalan, mga hiwi nga pagsaway sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa mao na igsuon kung ikaw tao nagkinabuhi nga dili uyon sa iyang kasuguan, dili uyon sa kabuton, pwede ka niya tudloan pinagi sa iyang pagbadlong di sa Biblia So kung ikaw mismo nga nakabalo sa kamatuoran, so aduna kay katungod sa pagbadlong kaniya nga ayo ana kay dili na maayo pag himo og mga larawan nga hininilok nga or gikan sa langit o sa yuta ayo iyukbo imong kaugalingon. So pwede nimo siyang badlongon may igsuon kay wala man na nahisulat sa Biblia nga maghimo ka og mga larawan naa man sa napo ka sa gumigsuon So mao nga importante ang pagtuon kay kung magtuon ta may igsuon maako nag-iintanet kung magtuon ta may igsuon o ganagatuman sa kasuguan aduna gyud tay kinabuhi nga walay katapusan. So nindot kay may igsuon. So matud pa dinhi may igsuon kung kitang tao nga mga paminaw sa pulong sa Dios kung magbantay ini sa asa basa may igsuon sa Lucas so ang tao nga nagpaminaw sa pulong sa Ginoo unsa may iyang makuha
nabulahan siya nga nagabasa o sila nagapagtalingkog sa mga pulong sa tagna. Importante yung tagna maigsoon nga makasabot kita labi na sa sinuwat sa Daniel, no? Sinuwat sa mga propeta, mga sama ni Daniel, nila Moises, nila Isaiah. So importante kay na labi na katong gipakita sa Ginoo kang Daniel. So ato nagsigutan sa sunod nga higayon maigsoon, no? So bulahan siya nga nagabasa og sila nga nagapatalingog sa mga pulong sa tagna o nagabantay sa butang nga nasulat niini kay haduol na ang panahon. So kung na may Biblia maigsoon, pwede ra makita niyo ang app nga Bible, makita niyo ang app nga Bible maigsoon, a Bible Bisaya or Bible English Bible. Kung sa gusto niyo nga app Bisaya English Tagalog, pwede maigsoon. So naa na siya mabasa sa Bugna 1:3, no? Nga kitang tao kung nagabantay sa mga butang nga nasulat, no? Bulahan ikaw. Og ikaw nga nagabasa o nagatuman sa kasuguan o nagpatalinghog labi na kato ng minaw, bulahan isam. So importante may igsoon nga sa diha nga makabalo ka sa kabilang kasulatan, imong sundon yang kasuguan, for sure aduna kay madawat sa panahon nga paghukom nga mao ang kinabuhi dayon. So mao na siya may igsoon, no? So kung ato sa basahon ang Lucas 11:28, apan si Jesus miingon na may igsoon, mga bulahan painoon ang mga nanagpatalingkog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. So nindot kay miso, no? So salamat kay Soon nga kani nga video makahatag kini og dugang espirituhanon, no? Labi nag espirituhanon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, no? So mo na nga importante kayo. So no, ingon pa sa Ginoo, no? Sa Lucas 11:28 nga apan siya miingon nga bulahan pa Ginoo ang mga nanagpatalingkog sa pulong sa Dios o nagabantay niini. Mao yung sa 2 Timoteo 3:16 naging niya ang tibok kasulatan gibuk na sa Dios aron sa pagpadlong pagmatuto aron nga ang tao mutulid. Mao na ligsoon niya nga kung ikaw tao nga nakabalo sa balang kasulatan, pwede mo sa badlongon, no? Aduna kay katungod sa pagpadlong kay nganuman ikaw kay nakabalok sa kasuguan, gisugo pa sa Ginoo nga sulti sila, no? Badlonga sila, ayaw pag simba sa mga larawan ninilok kada sa po kasugo sa pwede siya badlongon igsoon. Kay ang uban man gud kay mo badlongon niya, ayaw mo paghilabot kay wala may maghilabot sa mga wala may niya nga gidaot sila kundi gingon nga istoryahan lang na di kay ana gibadlong nimo, wala ingon nga gidaot sila kundi gibadlong nimo nga dili na siya mao asa mga buhat, no? So ang sumbanan sa usa ka tawo nga dili makaanggo niya ang kinabuhi dahil kundi ang pagtuman sa Panginoon. So mao ra katumay so na akong ihatag kanimo mga bersikulo hinaot na ikaw nga nagatanaw sa akong video maigsoon, bulahan ikaw sabi na kung ikaw tuman sa iyong